matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pizza 17 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa to station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Batan-o miiskapo sa rehab sa Hingoog, dakpan sa Iligan tungod sa sumbong. Mga pusil, bala na kumpiska sa pag-implementar og search warrant sa poblasyon. Rehab sa kanal sa Nehemiah Village sa Sugdana. Sa kauluhan, 500 milyones pesos nga insertion sa usa ka kongresista sa Intel Fund sa Philippine National Police ibalik sa Malacañang. Bongo, nibalibad nga kaila niya ang magtiayong diskaya. Paggamit sa teknolohiya sa pagsusi sa mga questionabling flood control project gitanaw ang gulo sa ICI. Balita sa gawa sa nasod, usa sa 5 ka tawo na taho nga padayon gihapong nakaangkla sa tobacco smoking. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 22 ka mga baryo sa India gilimod ang katungod sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye tungod sa sumbong sa usa ka lumulupyo sa barangay Buruon ning Dakbayan Siligan, nadakpan og balik sa Iligan City Police Station 2 ang Batan-on nga gituang miiskapo sa Regional Rehabilitation Center for Youth sa Hingoog City. Ang Batan-on natultulan sa Purok 1B, Barangay Buruon. Human gikumpirmar sa RRCY Hingoog Office nga ang Batan-on usa ka child in conflict with the law o CICL og miiskapo. Gidakop kini pagbalik, nakuha gikan sa Batan-on ang medium size nga plastic nga adunay gituwang shabu. Sumala pa ni pulis sa Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, ibalik ang Batan-on kung asa kini miskapo. Dugang pa niya dakong tabang sa kapulisan ang pagmatngon og sumbong sa mga sibilyan aron matubag kon manubag sa balaod og mariporma ang mga nakahimo og krimen. Nakuha ang usa ka 38 nga revolver, usa ka improvised handgun, 5 ka bala sa revolver, 4 ka mga bala sa 5.56, 2 ka mga bala sa 22 nga pusil ug 9 ka bala sa kalibre 45 atol sa pag-implementar sa City Intelligence Unit og Iligan City Police sa Station 5 sa search warrant nga giisyu sa Regional Trial Court na Branch 4 niadtong Oktubre 15. Subject sa warrant ang usa ka lalaki nga residente sa Fortaleza Street, Barangay Poblasyon ning Dakbayan Siligan. Sumala pa sa suspect ang 38 nga revolver, giprenda diha kaniya, samtang ang improvised handgun kabilin sa iyang lolo. Magatubang ang suspect sa kasong paglapas sa Republic Act number 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act tungod sa paghupot og
lost firearms o mga armas nga walay lisensya. Sumala pa kang pulis Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office, kinahanglan nga mulukat ang firearms holder og lisensya ingon man license to own and possess firearms kon LTOPF dito sa Regional Civil Security Unit aron dili makonsiderang lost firearms ang ilang mga pusil. Aduna usab LTOPF karaban nga gipahigayon ang Iligan City Police Office matag tuig alang niini nga katuyuan. Abiso usab ni Police Major Sandrex Panulong nga voluntaryong isurrender sa mga firearms holder ang ilang mga pusil og bala ngadto sa istasyon sa pulis samtang gapaabot nga marinyo ang ilang lisensya tinguha sa mga otoridad sa paggukod sa adunay mga lost sa firearms aron masigurong legal ang mga armas og dili kini gamiton sa bisan unsang krimen. Sugda na sa sunod semana ang pag-rehab o pagsimento sa kanal nga ana sa Nehemiah Village sa Barangay Del Carmen, sakop ni Dakbayan, Siligan. Human sa Del Carmen, isunod gilayon ang mga pag-rehab sa mga kanal sa Barangay Hinaplanon, Bagong Silang o sa Barangay Tubod. Mukabat sa 4 milyones pesos ang kantidad nga gigahin sa LGU Iligan, pinagi sa City Engineers Office aron mapaayo ang drainage system sa nasoy mga barangay. Kini nga proyekto nahiuyon sa Iligan Development Goals 12 sa administrasyon ni Mayor Frederick Xiao nga nagtinguha nga ma-improve ang mga drainage system ning Dakbayan sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan, gibulgar ni Interior Secretary John V. Cremolya nga gibalik sa Philippine National Police ang 500 milyones pesos nga sumala pay insertion sa 1.3 bilyones pesos nga intelligence fund sa ahensya nga wala nagamit sa pagdungog sa Senado kalabutan sa 2026 nga budget sa DILG. Gisulti ni Senador Sherwin Gatchalian nga miubos og 800 milyones pesos sa 2026 ang pondo alang sa intelligence operation sa Philippine National Police gikan sa 1.3 bilyones pesos niadtong 2025. Sumala pa kang Rimulya ang naasoy 500 milyones pesos mao ang gisulod lamang sa usa ka kongresista ngadto sa budget. Gitumbok ni Rimulya ang kongresista nga nagsulod sa insertions mao ang nangayo sumala pa og 3,000 ka container sa isda og sa iya ang nasayran gikan sa Region 5. Mahinumduman una nga mi gi-kumpirmar ni Agriculture Secretary Francisco Chio Lauriel nga gipugo siya ni kanhi Congressman Saldico nga aprobahan ang permit alang sa importasyon sa 3,000 ka container sa isda alang sa tulo ka kompanya. Sumala pa kang Rimulya, wala nila gidawat ang dugang pundo tungod kay hadlok silang adunay bugti nini. Na hibulong usab si Gatchalian kun nganong adunay insertion sa intelligence fund sa nasudnong kapulisan. Bisan pa man ini, gisiguro ni Gatchalian nga suportado sa Senado ang paggahin og igong pondo nga intelligence fund alang sa Philippine National Police apan kinahanglan kining magpabiling limpyo og walay kabaylo niini. Hugot nga gipanghimakak ni Senador Bongo nga personal niyang kaila ang magtiayong Corley o Sara Diskaya o giklaro nini nga wala siya nalambigit sa unsa mga maanumalyang proyekto sa gobyerno. Ang pahayag sa Senador human gisulti sa Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon nga imbestigahan na sa iya ang buhatan og ombudsman ang posibleng kalabutan sa mga diskaya sa CLTG Builders, usa ka kompanya nga nakabase sa Davao City nga gipinagyahan sa amahan ni Go. Sa pulong balitaan, hugot nga gihimakak ni Go nga siya ang gitarget sa investigasyon sa sumala pay maanumalyang mga proyekto sa flood control. Dugang pa niya wala usab siya gikahadlukan tungod kay wala man siya gihimong kasaypanan o kauban siya sa mga Pilipino nga nakigbatok sa korupsyon. Gisulti pa sa senador nga murag giliso nila ang tibuok kamaturan og ang ngayon sumala pa niyang pangitaon ang gitumbok niyang buaya og mastermind sa korupsyon sa infrastructure projects.
Gitan-aw karon sa Independent Commission for Infrastructure ICI ang paggamit sa teknolohiya sa pagsusi o pag-evaluate sa mga gikatumbok nga mga ghost o questionabling flood control project sa nasod. Sumalabak ang ICI spokesperson Brian Keith Osaka pagkahuman sa technical o field investigation sa komisyon, kinahanglan na kining susihon sa pamaagi sa mismong pag-adto sa site o ang paggamit sa pinakabag-ong teknolohiya. May namduman nga gipadayag sa komisyon nga ang 421 ka ghost flood control project nga base sa taho sa DPWS, Armadong Kusog sa Nasod, Philippine National Police ug sa Department of Economy, Planning and Development ang gisusi na usab sa komisyon aron kung mapamatud-an nga adunay anomalya sa proyekto ang mahilakip kini isip ebidensya sa mga kaso nga ilang irekomendar sa Office of the Ombudsman. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho sa World Health Organization na nga sulod sa 15 ka tuig niubos na ang mga taong manigarilyo. Apan sa naasoing taho, usa sa 5 ka hamtong nga tawo ang padayon gihapon nga nagpailalom sa pagpanigarilyo gamit ang tabako. Bisan pa man sa mga polisiya sa gobyerno nga limitahan ang tobacco industry sa paghimog sigarilyo, dili gyapon mapahunong o mapugngan sa mga kanasuran ang pagdaghan sa mga nicotine products. Ang paggamit sa vape nataho nga adunay 90% nga risgo kung ikumpara sa tobacco cigarette. Ang beef, kusog og impluensya ilabi na sa mga kabatanunan nga adunay edad 13 anyos hangtod 15 anyos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa sobra 400 ka mga katawhan sa 22 ka mga baryo sa nasod sa India ang naglimod sa mga Kristohanon sa ilahang katungod nga malubong og malinawon ang ilahang mga kaparintihan. Gipasanginlan sa mga katawhan ang mga Kristohanon nga niguba sa tradisyon sa mga Hindo. Hinungdan aron nga dili sila mutugot nga malubong ang mga Kristohanon kauban ang mga namatay nga Hindo. Giduso usab sa mga katawhan nga babagan nila ang mga Kristohanon sama sa pagpaundang sa bisan unsang kalihukan sa mga Kristohanon sa 22 ka mga baryo. Giuyunan usab nila nga maghimo og aksyon ang mga katawhan batok sa mga bag-ong nakabig sa pagka-Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa Tropical Depression nga Ramil anak kini mahimutang sa gilayong 1155 kilometro sa sidlakang bahin sa Southern Luzon nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga dunay 45 kilometros matag oras nga dunay pagkusok-kuso niini nga 55 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin samtang ang easterlies mayon padayon makapiktar sa dagan sa panahon sa Central Luzon, Southern Luzon og sa Kabisayan. Ang Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Metro Manila, Calabarzon, Mainland Cagayan, Isabela, Bulacan, Aurora, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, ubang bahin sa Bicol Region, ubang bahin sa Visayas, Batanes, Babuyan Islands, ubang bahin sa Luzon, ingon man din sa Mindanao, makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong takna sa kagabion. Kini epekto sa extension sa bagyong Ramil, easterlies, northeasterly wind flow o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:48 ug mosahop unya sa alas 5:35 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug maingon. Maayong buntag, Iligan.
inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.